Maayong adlaw kanatong tanan. Karon masabtan nato ang konsepto sa recidivism, quasi-recidivism ug reiterasyon. Kamo ba nakadungog na niini nga mga pulong? Kini sila importante nga inyong pagatiman-an, ilabi na sa panahon nga kamo mamahimong gawas na. Kini mao ang storya ni Nathaniel nga usa ka bag-ong laya. Nagtarong ko sa eskwela, huwa ko ni suluran droga, nabuha ko sa akong kagalingon. Muna akong gumahayan sa akong kinabuhi. Nung nasulod ko na ng bisyo. Akong yung priority sa akong pagbago, ang akong anak. Nagpo na sila na ako ba makita ko nila nga yung papa-addict na di ba sila kumusugot na hindi ko gusto nga mabalik pa mga panahon. Karon naanak ko anak 6 years old going grade 1 para sila mga buot at least nga narealize nila nga akong papa di rin na pre sa una. I'm proud to say nga nabanggo na ko. Mga batang karoon na musugod ba mag-ilaw sa droga. No, na dilawan karong na sa buhay to make their parents proud. Ano daw? Dagang chance ang kinabuhi daw. Dagang chance ang kinabuhi. Maning kamot ka, yata lang na sinungulan ang gingon sa Biblia na liyok tao sila. Katagan tika. Dili masabtan ni Nathaniel ang kalipay nga inabati nga nasayra niya nga mugawas na siya sa nilangguan. Hilabi na ang ideya nga makauban na niya ang pamilya o makasugod na siya og bagong kinabuhi. Unsa na lang ang iyang kalipay nga dili na niya kinahanglang sulubon ang uniforme sa usa ka piniriso. Nahibalik usab ang iyang mga sibil nga katungod sama sa pagbutar, pagbiyahe sa laing nasod, sa pagpanarbaho, ug labaw sa tanan ang katungod nga mamahimong amahan. Nihapit si Nathaniel sa simbahan aron sa pagpasalamat ug wala niya malikayi nga mahinumduman ang iyang mga naagian. Si Nathaniel usa ka taga-probinsya. Nakatunan niya ang paggamit sa droga niadtong pag-abot niya sa syudad sa Cagayan de Oro aron nga mag-eskwela sa kolehiyo. Ang kalipay nga iyang mabati nga daw sa wala siya problema sa kalibutan, usa sa mga rason nga nung na-addict siya sa ginadiling droga. Niadto usab panahona, aduna siya'y kaipon, ug matud pa niya, mas lami daw ang sex kung high sila. Sayod siya nga dili sakto iyang gisudlan, pero iya gihapon kining gipadayon. Sa pagkamatay sa iyang lolo nga mao'y nagsuporta nila, sugod pa sa una, didto siya ni samot. Wala na dayon siya kabalo kung sakto pa ba ang iyang mga ginabuhat. Para kaniya, hawod na kay siya nga tawo. O ginailan na niya ang iyang pamilya. Mangayo siya o kwarta para lang iyang igasto sa ginadiling droga. Dito siya nakaingon nga nalulong na siya. Sa dihang nadakpan siya, dito siya nakaamgo nga sayop ang iyang gihimo. Sa iyang pagpuyo sulod sa bilangguan, nakaingon siya sa iyang kaugalingon nga dili na siya gusto muusab sa iyang gihimo. Nahimo niya nga inspirasyon ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi,
ang iyang pamilya ug mga higala nga anaa kanunay sa iyang kiliran sa panahon nga nabati niya nga gitalikdan na siya sa kalibutan. Sa makanunayon nga pagrosaryo nila sa sulod sa bilangguan, kanunay siyang nangayo sa pasaylo sa Ginoo sa iyang mga sala nga nabuhat. Si Nathaniel nagsige og dahom sa adlaw nga makagawas na siya aron makita na niya ang iyang mga anak nga gagmay pa atong pagkadakop niya ug karon nga mga dagko na. Gusto niya nga maabot ang panahon nga moingon ang iyang mga anak, ang akong papa nagbago na o dili na parehas sa una. Human niya makagawa sa prasuhan, naghandom siya nga magtukod og negosyo kauban sa iyang mga higala para makasuporta sa iyang pamilya ug para usab makahuman sa iyang pagskwela. Sa iyang paglingkod siya nakahuna-huna. Unsa naman karon? Asa naman siya paingon? Unsay naghulat niya para ugma? Wala siya'y nabalaan sa kinabuhi sa gawas. Wala siya'y dalang kwarta. Unsaon niya pagsugod? Naa pa ba siya'y paingnan? Dunay gamayng tingog nga mihunghong niya. Manulis di ka, Nathaniel. Total, kinahanglan nimo ang kwarta. Wala naman gapong dawat nimo. Ako nimo, mabalik na lang ka sa droga. Dito, malipayon pa ka. Dili sama sa bang taong ikaludan kag ikadlukan. Apan may tingog nga nagpahinumdum ka, Nathaniel, sa iyang natun-an sulod sa prisuhan. Nathaniel, gusto pa ba kang mubalik sa prisuhan? Ang gobyerno naghatag og dugang silot para sa tawo nga nagbalik-balik sa pagpakasala. Ang pagka-recidivist, quasi-recidivist o paghimo sa reiterasyon makapabug-at sa silot sa usa ka sala. Ang recidivism nagpasabot nga ang usa ka convict alang sa krimen sa pagpangawat nihatulan usab alang sa salaod nga pagpanulis nga parehong krimen batok sa kabtangan. Recidivist usab ang tawag sa usa ka mamamatay tawo nga nangidnap og bata kay kini mga krimen batok sa tawo. Sa laing bahin, Kung ikaw si Nathaniel, unsa nga dalan ang imong pilion? Tama, dili na kita mo balik sa daotang binuhatan. Dito na ta sa tarong nga dalan.